Sa nakita nga paningkamot sa Cebu Provincial Government sa pagpalig-on sa mga rescue operation sa Sugbo, naghatag og ambulansya og 3 million pesos nga cash assistance ang pribadong kumpanya, ang Tayhiyo Philippines Incorporated. Formal nga gi-turnover sa Tayhiyo Cement Philippines Incorporated ang ilang donasyon sa Kapitolyo nga ambulansya. Ila usab nga gitunol ang cheque nga 3 million pesos aron makatabang sa mga gikinahanglan nga serbisyo. Si People's Governor Pamela Pambari IV nagpadayag sa iyang pasalamat sa pribadong kumpanya nga nagpakabana sa komunidad. With partners like you, we are turning that commitment into real action. Daghan kaayog salamat. Thank you ever so much for your generosity and for believing in Cebu. May God bless you 1,000 folds. Arigato gozaimasu da. May this be a powerful reminder. The bond between Cebu and Japan is not only enduring, but truly life-giving. Thank you very much. Daghang salamat. Ang Cebu Provincial Government padayon sa maningkamot nga mahatag ang maayong serbisyong medikal ingon man ang kaandam sa disaster nga aspeto. Ako si Monching Austero sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.